Ato ni. Ito kay palit ko tag 5 be. Puro tag 5 ang gibayad sa kon ba. Ayo, pila ni? Upat. Upat ka buok. Adra. Tagkan ka na ha. Gibayad sa tag 5. Upat ka buok mama, dara mama. Upat. Oh, upat ka buok. 20 bay, 5 na tanan. Oh, 20 na. Ha? Di mo dawat? Ano man? Ah, di mo dawat talangan eh. Ah, be. Ato lang lisdan. Gusto na din eh, linon din. Tara. Salamat. Salamat. Hindi na mahalin ang tagbitsing koron gid. Ay, nako. 11 naman eh. 11 naman taon eh. Ato, sawayan din ang tagbitsing ko. Mag-cash out ah. Madawat ba gani? Mag-cash out ah. Nya atong ibayad kining tagbitsing ko. Madawat ba ni nila diri? Wa man madawat dito sa Bikir eh. Na din ni madawat ron. Ay, paday ko ni dawat ko. Testingan na to. Hello? Especially kung napit na si Judith kay pagpaan na lalo na kung namin ang mga school. So, kinahanglan din ba ng gamot para sa pamilya kung may extra time, kung may sarili ko, Ila cash out 600 sir? 600. Oh. Isa number sir? 0945 45 641 641 5636 5636. Kani? 600. Mubayad lang ko 15 naman sila. Mudawat ra kani sir? Tag 25 man eh, tag 5. Adi ka mudatag tag 25? Ah, yung mga customer di po mudawat. Ah, sige sige. Wah, gid. Di po mudawat. Murag ako ra gid dawat na nila. Ay, nako, di naman madawat ang tag 25 ra na eh. Sa mall lang ko na, sa mall. Ah, tara sir. 15.